Kaluoy sa amo ang Jack. But naunsa ni siya kay naay sakit niya, wa mi kay bawog naunsa ni siya. Nag-start ni kagahapon nga mura siya makuyawan. Unya first time niya nga natulog sa among balay the whole night sa sulod sa balay. Unya kung hikapon namo sa likod masakitan siya ambot ngano dinhi dapita o. Dili siya magpaano sakit. Okay ra ka Jack? Unsa may sakit nimo Jack? Naunsa man ka Jack? Ha? Naunsa man ka? Kaluoy among iring. Pagpaayo Jack, kaluoy. Na-worried jud ko nimo Jack. Kaluoy ni iringa. Pinangga ra ba kay ni nako? Jack? Yayay ka Jack?